Nah, pinagdina ka na yun. Mama na, gipangutanan to kanina. Ala, ang saluyo. Asa, kita to atong di. Wala, puro mag-isa. Laag. Grabe na gyud kayong naaganan to. Grabe, di binaw ka na good. Ay, sabay. Oh, saman. Grabe kalibunan na kuno bay. Adimpog na bay, tupol ka ni bay. Subayan lang yung dana bay. Dito palibaw ko, kaya hagunuyan. Atay, sus, libango bay. Kalibangon na bay. Tana, padawin taglakaw, tuloy subay nandan. Ito sa pabuto sa payan. Kalibanguna sa tunaw mataay. Okay. Muning payaga di ay abot na. Kaya sa tong bata ay. Ingon sige tubol siya. Mura magikalibaha to dugay may kay naabot. Asa na ka to? Atay tumbol yun ba? Sus, agay kasakit. Ang natin kamuto lang ka ko ni. Kuha yan. Kita ay. Sa ilo na ba ni? Katula ay. Katulam ng ilo na ko. Sa kanilain. Ay. Oh, luwas na gyud taon. Luwas na gyud taon. Sakita. Babay. Sinsya kay bay ate tumbol di ko. Dugaya kayo ni mo. Ay, basag ate tumbol eh. Pick-up dia. Kayasan nimo ay napahili ako. Ay si palimot pa. Kayasan ni oy, ingka gitubol ka. Ihatan na ako nimong Christmas oh, yana lang. Ingon ka gitubol ka. Dugay ka gud. Spiritor. Di. Kuan lagi sa perti sakita oy. Sa mata na manglaga ta. Sige tanang. Sa pag-isip abot to diri. Tanay. Na asa manglagan diri. Atay ari ta diri. Kalbunan na gud dito. Kalbunan mo ning laga na gud. Atay. Hinita tagbuan rin kanang angay itong pangitaon. Kanay buto ay manakatag butong. Pasilong na tayo kay murag hinita sa dunlakaw rin eh. Lido pa silang butong rin, ibilak ka. Ni ay pinubutong ay. Sobrang bumaglit na ko kay tingog katawa. Sobrang ati lukang asa bro. Hindi ko tambay ko. Akit sa kamay, nataan sa katawan. Baksit meron. Dahil na tubig. Yawa ka noy. Asa Ay kayasan oy. Grabe ka pudagan oy. Pudagan insan dakuha to tuhana oy. Bitem absa na to da. Kuya kita mo kuanta to, maabsa ta to. Uy siguro isangit tao dito isangit ibunal. Grabe taas ay. Taasa tawana. Padayon na ta sa tulakaw eh. Di. Na. Ug kita tagtawo ron atong pangutanon. Sige sige. Unsa na kaning lugar ra gyud nasaag mo tani. Bay unsa ni lugar ra bay? Ibaw ka kani. Letaw o, mungutan na ta. Wow, katultuling lugar ra ba? Sige. Lugar may kasagingan ri. Nakasay saging ni bunga. Bay, pwede Bay. mo mutanan nyo bay ug unsa ni lugar ra bay nasaag limin tulo bay. Ano naabot mo dire? Naamo man ni teritoryo dire. Kinsa yung gari? Unsa yung tuyo dire? Kinsa may yung tuyo dire? Dito pipi lagi among tuyo dire boss kay kanang magpahilot Magpahilot, mga bali. Mga bali na may oh. Sugod na. Ito boss. Sugod pipi lang pangita. Ate gukod mingat to boss. Asa dapit ba? Alay, layo ko yung matuan. Layo lagi. Sus, patian. Kita mo nandan? Oh, subayan. Bayan dia. Oh, mauna ng balaya dia. Oh, Sige, salamat kayo. oh. Lako na ila manambal na. Asa to yung gingon? Kinigda na tulo subayon. Grabe ka puya na si Glakaw eh. Apti. A few Si moments Tatay later. Pipi. Ang manambalay diri nga among giari. Tambal mo? Magpahilod lagi ko sa kumpian kay ko. Dinagi mo balik. Tay patambal mi tay. Panutan akong bukog ko. Buhi lagi nang bago niya. Gipanuhot akong utot. Bakit?
Gukod mig dako kayong tao tay. Agta sa inyo sugatan. Sa ginoon to. Dako kayo. Sa, pinagdinagan na yun. Ma'am, lagi pumutanan ko kanina. Ala, ang sabi nyo. Kato na nang gukod na to. Oo. Sa, Agta. salida ha. So, si Goko dyan may agta. Kami na si Goko nung agta na mo. More agta na mo na ito. Ganda. Shout out ko sa kong alam sa. Shout out ay mga kamiks. Shout out ko sa mga wala diri ha. Shout out ako si Gigi Artist. Si Angelina Habasa Labay. O si Annalisa. Shout out ko sa tanan mga ka-member sa Mix TV. O ako din si Milan Angelo. Ang usa ka boy master. Shout out ko kay Kulit Vlog. Shout out. Shout out ko kay Misha Puntungan. Misha Pontonga, shout out. Ikaw sir, palit. Shout out ko kay Labay Hieronimo. Labay Jeronimo. O shout Angelina. out ko kay Ron Jolie. Shout out ko kay JN Channel. Brian Arizo. Bal. Shout out. O mana, maura to. Ako na si Pat ng malakas. Shout out ko ni Hanifi, taga Toledo, Matampang. Shout out day. Sorry kayo ha. Shout out ko nga lalang kay ang trabaho sa merkado. Si Jin Milan. Woo! Shout out ako sa tanang taga tayo diluan. Amping mo na tanan. O ako okay ra ko dire. Long live. Pangan. Ako na si Marquesid Cabaluna. Ay ako na si Ricky Jalan Zero. Oh, shout out day kay Loring Comisono. I love you. Ako din si Loring Sremityo, taga Amuar ko. Shout out na lang dahil may sa tanan namong subscriber o viewers no. Shout out na lang ninyo kay waso sorry pasensya na kay guys kay wala may ka lista sa inyong mga shout out. Sis, basin sunod ni sad namong salida ma shout out namo ilista ta mo tanan. Sa katong wala pa naka-subscribe no. Palihog na kong subscribe, like, share, and click the bell. And comment.